Patay nang napalgan ang 56 anyos nga lalaki nga natagak sa sapa sa dakbayan sa Mandaue. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage nga kuha sa Barangay Banilad, makita ang usa ka lalaki nga natagak sa Mahiga Creek. Alas 6 nas kabi sa sitio Mohon 1, Barangay Banilad, Mandaue City Atol sa pagbunok sa uwan. Nailhan ang mga lalaki nga si Ricardo Blanco, 56 anyos, mulupyo sa Mount Dapit. Daling ipahigayon ang search and rescue operation sa mga Barangay Disaster Team, MCDRRMO o sa Bureau of Fire Protection apan wa nila dayon igkita ang naasuing lalaki. Samtang pagkabundag na usa ka patayng lawas sa lalaki ang napalgan sa usa ka mulupyo dapit na sa Holy Name Mabulo, Cebu City. Kumpirmado nga iya kini sa laking nahulog sa sapa sa Banilad, Mandaue City nga si Ricardo Blanco. Dito silang nagpatkan, isubay na mo ang sapa. Lagi ni Country Club, ang Mohon, Country Club, ng human sa Tulusiya, pagkasunod, Paradait, antod na nabot ang direct. Ang tanan na, marami yung na-cob dito kita, kung gidoon. Tao mang yun. Wala ni mo gi. Dayon ko sa among GC nga nakit-anan ako dire. Gikumpirmar sa anak sa namatay nga gikan sa dakbayan Sugbo ang iyang amahan og mupauli na unta sa ilahang balay og posibleng nakainom. Hinungdan nga sangpot kini sa disgrasya. Inom sila kay kuan man ma'am. Kanang siyang trabaho, sayo na sila mangundang so mag-inom. Kanang kuan gud lingaw ba kay gas. Kanang para ma-relax ba. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.